Non possumus a liquid adversus veritatem sed per veritate. Wala tay mahimo sa kigbatok sa kamatuoran kun dili sa pagdapig sa kamatuoran. 2 Corinto kapitulo 13 bersikulo 8. Unsa man ang kamatuoran? Ang kamatuoran nga nagmatuod nga ang simbahang Katoliko o Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Kana makita ug masusi sa mga dagkong libro sa kasaysayan sama sa Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106 ug sa International Encyclopedia Volume 15 page 520 to 521. So kini nagmatuod nga si Kristo mo'y nagtukod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana o Roman Catholic Church didto sa Jerusalem sa tuig 33 AD. Og mismo usab ug atong i-search diha sa Google na who is the founder of Roman Catholic Church, mugawas usab nga si Kristo maoy nagtukod.